Nagkasinabot na pud mini Isberhil og ni Bayramon mga idol. Asa ta paingon? Mangita na kain na ron katapok. Amo pangitaon kung asa ro nagtapok ang mga kurakol kay mag-food trip man mi mga idol. Isberhel. Oh, Mangurakol sa taron kay ngano. Nihit kay mahal kay karnero no eh. oh mahal ka na. Mahal kay karni mga idol kay krisis kayo. Oh, gasolina pod. Mahal kayo. Bugas. Mangurakol mi. Oy, Manny Cristibig, among manali mo si Isberhil og si Bayramon. Oh, ayun lang ko pala king kupisot na kasinabot pa mi Isberhil og ni Bayramon po. Ning tungura nakakuha na mi kurakol mga idol. Kurakol. Lara. Oh, Manny Cristibig, nganong wala man yung gikuyog si Migo Kulapo. Bigyan ko lang po, dito lang to siya eh. Wala lang na mo gikuyog lulubot yo. Kay wala man tumaanan og suot sa libon po. Basit iyang panit madaot po. Ang naong nugod ni Migo Kulapo, go dali kay magkarasis ba. Oh. Gwapo mo to si Migo Kulapo bay. Oh. Ya kay kita kay mga naginuton raman taon ta sumok ta sa libon. Oh. Suot sa libon. Walay problema basta may tiki-tiki okay ra. Nya si Bayramon ni suot na. Bay. Ayaw lang sa dadya bay oy. Adto tunahan pa bay. Unya si Isberhil diligid magpabuwag niya. Kay kuyawan man siya kung si Bayramon kanon sa sawa. Maong diligid siya mo distansya. Dito tunahan. Arimi diri sa unahan mga idol kay daghan kuno diring dapita. Ingon akong anak kay naguna-una man siya daghan kuno diri nang payot diring dapita. Kurakel. Kurakel. Bay kurakel. Takak kurakel. Ana ko lima ka buhok. Wala, insure ng panood-ana naman yung Cristebe. Automatic ko pisot. Ning tungura ko na ning lutuong kurakol mga idol. Lamig kayo ni mao ni akong lutuon ron. Ay sus mo ni gitawag og kinason sa libon. Ningon sila purti ko ni kasustansya. Purti ko ni vitamina kay mga kahoy may kinaon ani nila. Kung makakaon ka ani mo abtik gid ka kung gihana kay kang mudulog sa imong asawa. Unya pila ra may istorya ang kurakol luto na. Si Bayramon og si Isberhil magtilaw-tilaw ra kuno sila. Kay sa pulang kabayo isumsum man nila. Nindot kuno ni kadili kuno ka mahubog ba? Makahuna-huna lang kag bitsin ani nila kay dili man mahubog ni mga tawhana. Kalas kayo kwarta. Unya karon dili jud ko magpaalkan si mga idol. Mukaon gid ko kay paborito man nila akong kurakol. Mamawi gid ko kay kapoy kay suot sa libon. Sweet music, sweet music. Give me some love and music, sweet, sweet love and music, sweet, sweet music, sweet, sweet music. Okay na ka? Akong anak, akong gipangutana kung okay ra ba niya. Kay mura maglagila kay grabe mang halangan. Wala ko ni problema kay nag-aray ra magtubig siya. Oy.